Number 7. Matthew 12:28. Apan kung ako tungod sa Espiritu sa Elohim nagahingilin sa mga demonyo, matuod gayud nga ang harian sa Elohim niabot na kaningil. Okay. So, si Yeshua, sa iyang paghingilin, gikan gyud siya sa power. Power sa Spirit. But if I cast out demons by the Spirit of Elohim, surely the kingdom of Elohim has come upon you. So, meaning di ay, ang iyang demonstration sa power, sa iyang pagpadayag sa gahom, pinaagi gyud sa Ruach HaKodesh. Yeshua was empowered. Empowered by the Ruach HaKodesh. So, ang gahom niya, gikan yun sa Bilang Espiritu. Nabi po yung gahom-gahom. Ha? Nabi po yung ingon diri nga, nato sa katinunan ngayon nga, uy, magtitudlo, kanang naalagi po din, naghingilin sa imong ngalan.